suot pante challenge. Ang makadaog mga kapobre, iyahan na ang pante! Oh! Katawa mo. Ay, kami re! Awal gini tayo dong. Pisto. Agay dyan. Yate. Idong dong! Partner na ta. Yawa ka na Sige dong, pagdali ah. Mani, uy! Di mo saka na. Saka. Ay, dyan niyo. Okay. Ito mo ni. Masaka din siya. Saka. Tangkal lagi na! Saka lagi. Lagi! Hapit na dayo anao di ay. Saka lagi hapit na. Ay gunitay, way gunitay, way gunitay. Giling-giling dong. Tutuyo ka na. Gitay-git na! Gigyod! Ay, kay luwag man ang mga pante. Ang mga hugot kayo. Kino anak dong? Yan na ba? Ito lubot na. Tubag sa kamera? Lubot ba? Anak, tubag sa kamera ba? Natantan! Na, tantan. Ayaw ka. Hapit na oh. Hapit na dong. Yan na dong. Guys, ayaw ka na. Ana ba, ana? Ana. Dili ko na ba? Okay. Okay. Agoy, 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 ate! Anak ko, prinsip. Kaya kita kauban. Wala sa ka! Idol! Idol magkabang uy! Tada. Okay! Magdali dia, dong. Gigi, suot yun. Utay ah. Utay. Agay, kung bukto tayo! Ano dong? Iangat ba? Angat ko. Atay, ayun na to. Na! Kamay lang. Kamay ba? Tangkil. Ah. Pitip! Kapit na dong. Pitip-pitip! Bragbaki! Ato ba, ito sa kamera. Sige, ana ah. Lay, ana dong. Ana ba yun para masakan na. Saan ka yung... Begini! Pitip! Begini! Begini! Saka dong. Gini. Yan na oh. Yan na ba na? No. Yay. Na. Kita yun. Ini kuat bang. Anak dong. Anak giling-giling. Mani, uy! Di ba saka na? Saka. Ay, dyan niyo. Saka lagi na. Ay, niyo ka. Ano ba, anak? Ay, dyan niyo ka ba? Ayaw, hilat ka! Awalan. Wala. Ah, kawilan. Ah. Go, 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 go! Yati! Noy. Yati, ano ito? Dol, dali dong. Abay dong. Okay. Okay. Tulad ani, uy! Tindog. Ikuan ba? Yan ang giti. Apyo mayo. Ana. Okay. Tama ni. Masaka din siya. Saka. Tangkal lagi na! Saka lagi. Lagi!
Prinsip mo hati na dayo anao di ay. Saka naglapit na. Ay gunitay, way gunitay. Giling-giling tong. Tituyo ka na. Gitigid na. Na. Bigyod. Ay, kay luwag man ang mga pante. Ang mga hugot kayo. Kino ana dong. Yan na ba? Ito lubot din. Tubag sa kamera. Lubot ba? Ana tubag sa kamera ba ana tantan. Na, tantan. Ayaw ka. Yan na. Ipasakag mayo. Na. Ay, itarong mayo dong. Imong mabuti ana ba? Ay sa. Ay, ipasakag ko ba? Ay, diri ka napita na. Na, gi. Isa ka yung pante. Imong pante. Asa na? Dali dong. Mayo. Ayaw ba dong? Ako ya. Maghilabot yun boy. May labot mo. Ayaw dong. Dati man. Gisa kay bikangkang na. Na, bikangkang. Na. Gi. Oh, yata ni nanay. Gi. Didong tabangi ko dong hiya. Ala iwan pagkita mo na pa man gulan. Gi. Pagdali, dali kay hapit na ta. Dali ama. Ay. Dali. Gi. Gi. Mo na pod. Ibang ito. Gi. Sip. Gi. Tarong. Uswag yun. Ihanag mayog yun. Ulit eh. Tarong ba? Ay. Sige. Ay. Sige. Dito. Gi. Dito ka prinsip. Kausap mo, chef. Ayun ka na. Yan na mayo.